Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako na si Renz, 32 anyos, ulitaw, taga Sarangani Province jud ko. Pero ni ako magtrabaho sa Jensan. Personal lang ning akong problema ug may legal. Kabahin kini sa mga tao sa akong palibot. Nagikan sa bata pa ko, hangtod karon nga nagtrabaho nako. Ingon man gyud ini ang mga tao nako. Aron yung sabdan, sugdo nako sa bata pa ko. Sa nag-eskwela pa ko sa elementary. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na nak, suod na sa inyong eskwelahan ha. Kay aron makapauli na ko. Ayaw lang uli, ma. Say ayaw pauli. Dili ko nimo papauli nak. Nga maayo man og apil ko sa pag-eskwela nimo. Sige na, sige na. Kay daghan pa ba kay kong trabaho nun sa bahay. Kuyog lang po ni mo uli, ma. Nayabag naman taon ka, uy. Gihatod ganit ka din na sa eskwelahan. Aron maka-eskwela gyud ka. Unya mo kuyog na sa dinon ka na kog pauli. Ay, Renz, ayaw ko parisyuha, ha? Daghan pa ba ako katimanon nun? Ayaw pag binata, kay dili na kabata. Nag-eskwela na good ka. Sige na, ha? Sod na, ha? Kay mag-flag ceremony na muron karong taod-taod. Sige na lang, uy. Daan ako mga classmates, eh. La? Ala! Tambok. Anong tambo ka? Yay! Kapit maliit ang baboy ay! Yay! Dugay ka na, baboy, dugay ka. Baboy, dugay ka, lawagin yung mama! Baboy, baboy! Nangayabot ay. Uli naman ko. Baboy, umba! Ay, kabuang baya ni mo, Renz. Uy, gihatod na ganit ka sa eskwelahan. Ni pauli ka man hinuon, sunod na ako. Ang ambi. Sumang ko lang ang baboy ko. Ituo, ana. Ganong masuko man ka. Nga dili man na tinuod nga baboy ka. Tao man ka. Pasagdi sila, nak. Kay kung magsige ka ingon ana, Renz, mawagid kay grado. Na, wagid kay grado. Kay di man ka mo eskwela, tungod lang ana. Sagdi sila, ibaliwa sila, ayaw tagda. Ano sa mga school, eh? Aron sa lain akong iskalahan mo eskwela. Aron din namin makita sa mga classmate nga mga sumugan kayo. Ay, karon na high school na ko. Lain ang mga estudyante sa akong palibot. Mayong tawin ko na wala yung mabuli na ko. Aw, ganun eh. Maninda ka eh. Itambok. Sibot yung pasabot. What? Tilawar daw si mga tambok, babe. Anong nanumpag ka? Recorded by X Thunder Gaming. Gikan sa elementary pa ko nga sigihan jugog bully. Hangtod nga nag-high school na ko nga may apil na pisikal. Muragway adlaw nga di ko mabunog sa mga bully nako. Sumbag ug patid ang akong mahiguman. Mabunog jud ko permi. Ugon niya, Magunsa ka? magkatong kong martial arts ma. Kay nga naman ko, no? Lagot na kay kuha ng mga bully na ko eh. Kinahanglan makamao ko ana ma para makadepensa ko sa kagalingon kung may mapasakit na ako. Hoy. Ayaw ni Ana, Renz, ha? Kapila tamang kasultihe. Nga ayaw na lang silag patuli. Pasakit na naman ko nila be. Unsa? O kano mo man dahil ka musulti na ako dayon, Ana, ha? Kaya ato nang ipangkiha. Kinsa sila, ha? Kinsa na silang nipasakit mo, ha? Ayun na lang ma. Kagingnan mo ako nila nga apilon mo kung musulti ko ninyo. Ha? Ngigagod. Samot nga pwede na to silang makiha, Ana. Dili man na mao'y sulbad ma. Kailan na magkamao kung musok ko nila ron. Nila ko nila bulion.
Nag-anad na magyud na sila, God. Renz! Balik ako sa break. Kinahanglan magkaroon ko ni. Para makasuklo ko sa mga nagbulit ako. Oh, kumusta naman ang pag-eskwela nimo sa college, Renz? Okay na unta, ma. Oh, nganong naunta man na? Wala to na mga nangbuli na ako. Ang mga nipasakit na ko ba? Kaya makamao na mo kumulipinsa sa akong kagalingon. Apan karon nga nauso na sad ang social media, ma. Online na sad ang bullying, ma. Ug ang bashing. Unsa? Ambot nga nun kinabuhi. Nga sundan magyud ko sa mga taong bully. Karon matag-post na ko sa social media, naagyo na'y komento nga dili maayo bisan karon nga may trabaho na ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Nganong may mga tao mangyud nga bully? Unsaon man ako sila pagkumbinsi nga hunungo na nila ang ilang pagbuli nako? Ikaduhang pangutana. Unsa may akong buhaton? Para dili na ko nila ibuli pirmi. Nga bisan unsaon akong diet. Maon naman gyud ni akong lawas. Tambok man gyud ko. Ikatulong pangutana. Karon nga nauso na ang social media, sa sokmed naman pod hinuon ko ibuli o ibash. Matag-post na ako, may komento gyud nga negatibo. Unsa may akong buhaton na? Ikaupat o katapusang pangutana. Naabay kaso anang bullying? Asa mo kumuduol aron katabangan ko sa akong suliran karon? Ang nabasab kong mudangop og doktor aron makondisyon akong utok ining bullying. Palihog, tabaging tambagi ko kini ang akong suliran, Renz. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anyan na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadaling drugas kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga no one escapes life without getting wounded. Mao gina gigutag mga kuan kining obstacle sa kinabuhi. Di good ma-realize dayon ang gusto nitong metabo sa itong kinabuhi. So kung saog paningkamot na mga kakulian, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Renz. 32 years old, tara Sarangani province, no? Single pa ni siya. Pero nani siya nagtrabaho karon sa Jinsan, no? Suma sa gipada niya sa drama na bati nito ganina, di palang dugay. Punto personal ug may pagka-legal. Wala ba siya ito nibatan rin sa kuntapan karon napailayan yan to, no? Ako lang rin paningkamutan matubag na ko na yung mga putal. Musta naman na si Honorable Board Member Joe Ruiz. Musta naman mga taga Sarangani Province, no? Ibalo ko, dagagay mga minaw sa itong programa niya, no? Ug si Bob Ugros Trinidad sa Davao City. Ug yung mga kauban sa iyang farm, no? Dutar ba ng mga durian mo da, Bob? Nakana mo gigo. Dr. Boy Duhali, o mga doctors kauban ako na sa the whole of Mindanao, no? Musta naman, no? O dire dapit sa Cebu, si Rus, mga Huros family sa Pinamungahan. Ug mga usabon ako ni mga taga Lantawan, San Fernando, Cebu, no? Sa mga pamilya, ha? Mga Imbalsado, Saturi, Nabana, Ginelsa, Alcoseba,
Musta naman si Nanay Diding ug Crisio ug si Nelson diya sa panadtaran na musta naman mga Servano, Remiticado, Ginargi, Noymando ug sinang Bita. Unya mga apo no ug mga taga Pitos sa Yamumo o La Rubis and Rubens family diha sa San Fernando, Cebu. Ug mga Dilapin niya family diya sa Green Hills, no? Musta naman inyong mga kanding ug manok da daghan na. Ug isa pa man Joel si Joel Agoy. Nalimot ako sa diri sa kuan ba sa opera, no? Lido ni mo Joel oy. Aba na kini kadaghan sa tao nga tong nimong duman malimot na ta no. Ag si Violeta Kayampot diya sa Dumanhog, ag si Jose Marie Jornali, Randy Sidan, Marshall Nibrel, mga Nibrel family, mga Esquadro family no. Si Mistro sa to mga security officers diya sa DOH-TRC Argao. So going back to the sender si Renz sa taga Sarangani, Cebu, una niyang concern is nganong may mga tao man gyud nga bully. Unsaon man nako sila pagkumbinsi nga hunungon na ning ang ilang pagbuli nako. Well, daghan kang klase of bullying, Renz. Na physical, na psychological, na cyberbullying, na mga name calling, mga pang-insulto ba? David Totoy kausap ito nag-meeting mi among grupo, ha? He repeatedly kanang address me as honorable, Rene Obra. Sa akong pagka-experience yung tawgon kag honorable diya sa korte kay permi man ko nas korte. Ang usa ra ka tawo ang tawgon nimo honorable diya kana presiding judge. All the rest dili na honorable. Mr. Attorney, Madam Anara, o kung ikaw elected government official gikan sa President of the Republic all the way down to barangay councilor, pwede kag tawagong honorable. Pero I don't belong to any of these categories. Kung repeatedly addressing me as honorable is for me an insult. Murag bullying ni siya. Murag sarcastic ba? May pagkasarkasam. Yung na mga klase, napiuban nga, waligi tawgon kag dili imungan. Hoy, tambok, koy daot, or libat, or something. This is a form of bullying. So, para nga mahunong na pagbuli ni mo rin, ay neglect na ni sila, o usamang klaseng bullying, kung kakuan ganyan sa drama. Kung sige ni siya text ni mo, magpost sa social media, ay i-block na niyang number, i-block na niyang number, o i-strike out na niyang number sa imong cellphone para dili na ni siya makakontak nimo. To confront him, dili ni siya advisable kay mugara mi hinon no? Pag masukmagan nimo, mabunalan nimo 2x2, dili na ikuan lang i-block ang iyang number sa imong cellphone or sa imong gadgets, padili na ni siya makakontak nimo, So muna yung usa sa mga pamaagi. Just ignore him. Pero kung grabe na yun ang bullying, labi nagnanay physical, pwede na naman siya ipatawag o ipakuag mga legal nga mga actions, no? Dili na siya good, pwede nga magsige na lamang pod, no? Sunod nga pong nga unsa may akong buhaton para dili na ko na nila bulihon permi. Nga bisan unsaon ako og dait maora man gyud ning akong lawas, tambok man gyud ko. Mahalagi na akong ingong ganina a while ago. Kanabang hoy tambok, hoy daot, or kimpang, or whatever nga mga physical nga mga handicaps or mga kuan, mo na form of bullying, no? Ina lang naibog lang muna ko kay kuan ko. Anang tamsi, tambok pero sexy. Naman po mga chubby, ayun lang po yung nagtambok chubby o tamsi ba, no? Dili po kayo ba very offensive po paminahon ba o dili negative paminahon. Kay nabay po yung mga tao nga genetically dagkuon gyud, no? O bitaw tong sa una na ay mga ordinansa nga kinahanglan ng hawak sa mga lalaki mo or gini kadako na may mga dagkuon, na may mga 6-footer, na may mga genetically kumbalikon nga mga dagkuon gud sila, na po yung mga gagmayon. So bisa kung saon nimo diet ha, kung genetically dagkuon gud mo nga kaliwat, maglisod gyud, no? So kuan katayng gitong gingon, nineglect na lang ni sila or pwede nimo ni sila gipatawag sa mga kuan otoridad, no? Kung grabe na gyud.
sa eskwelahan, pwede naman nagipatawag sa inyong principal or guidance counselor para makulang ilang atensyon. Ha? Hindi ni siya advisable. Kaya usan is mga hinungdan ngano sa mga estudyante nga dili na musod sa klase kay to daning bullying. So dili ni siya pwede. Dili ni siya pwede nga i-tolerate lang, no? Sunod nga pangutana. Karon nga nauso na ang social media sa sukmid. Naman pod may noon ko gibully niya o i-bash matag post na ko may komento gyud nga negatibo unsa may akong buhaton ani ana expected na siya Renz. So kung vlogger ka or magsigag post sa media ayaw pag expect nga tanan positive nga mga comments o mo likes nimo no nagay somebody nga mura bag mo kontra sa imong mga opinion diha. So dawatan na lang ng mga ingon ana kay mahilig mo kag post mga to'y kailan ako nga mag-post lagi og di gani ka mo likes mosuko ayaw kag to expect kag tanang tao mo like sa imong gi-post kay naman po'y dili lagi po ganahan ug unsay makita dito. So wala expect na lang nga dili tanan nga tao nga makauyon ug unsa may gi-post na to. So mo na ang giingon nila kay datoy time nga naalagi po ko sa media norabag daghan-daghan na po na post ina ko sa kong amigo nga ayaw pag-expect Dr. Obra nga ang tanan mo uyon na ko kay balo mo ko na mas maginig na dili mo uyon para na point of arguments. So mo na siya ang kinabuhi no dili tanan bisag unsaon mo maayo diha nga makauyon sa imong gibuhat na agoy diha sa pikas side no. Sunod nga concern naabay kaso anhang bullying. Yeah, that is a form of abuse. Ha? Asa mong kumuduol or matabangan ko ano yung akong suliran karon. Angay basab kong mudangop og doktor nga makondisyon ang akong utok aning bullying. Well, diha sa Sarangani province, butog na abay psychiatrist nag-practice diha. But any doctor pwede ni mong maduulan, no? Maybe dili na ka makatulog, dili ka may mutang sometimes ug mangayo lang kag mga opinion, no? Diha sa inyong barangay o sa mga otoridad diha sa inyo ug i-call ang attention aning mga tao nga naghimo naning giingon nimo bullying para sad nga ma-aware sila nga wala ka kauyon sa ilang gibuhat nimo. Kay kung nimo lang sa ni silang inunta uyunan mugara man sad ni sila. So ako nagiyon usa sa pamaagi is to strike out or i-delete i-block ang ilang number sa imong cellphone para wala ni sila way to contact you. Og pananglitan na sa social media magsislag post diha kanang ebidensya na siya nga naay mga nahitabo nga mga ingon aning butang nga sa inyo nga bullying, and this is not acceptable gyud na kay maka-cause man siya og psychological effect sa imo no. Kung chubby ka na ba poy akong balikon no poy mga chubby nga mga sexy no moy tamsi no gitawag nagtambok pero sexy ayaw lang po ka offended kayo kay basig naibog na po nila kay basig kining nagbuli nimo sig daot po ni marasmi ko syukor. So ingon ana rata no. So kung saan na tong diet uban kay genetically lagi dagkon maglisod yun. So hinaut nakasabot ka sa kung i-explica ni Morens diya sa Sarangani province ug ngadto sa libuan millions nga namin na itong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Makanunayon ninyong pagpaminaw sa among mga RMN program sa among kini nga akong suliran. Taas katag greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tata Carmen with Atty. Ellen Bathan. Hasta la vista, hantod sa tunod higayon. Bye-bye!